Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Dili ko ni mabiyaan. Pinakaadlaw na ang gikauban ko nimo agatan. Daghang trabaho na ang natanggong tungod sa akong pag-unong nimo, di ba? Nagmahay ka? No? Wa. Ang buot ko lang ipasabot nga gikinahanglan ako sa opisina. Di ko sila mahimong pasagdan dito, okay? Madam, may gabi ka na open na madam. Ngano? Nakay bisita. Ha? Kinsa? Ako, tita. Agatha. Ikaw? Ngano nga niya ka? Oh. Good afternoon, Tito Armando. Pamin ako. Oh. Oh, okay. Nainumdum ka pa ba na ako? Nagkita na tayo sa kay gayon dito sa ospital diyang nadisgrasya si Tita Agatha. Oh, yeah. Ikaw ka to. Nahidumdum ko. Naabtan ko ikaw dito uban sa kong asawa. Siya katong anak ni Vicky. Nganong niya ka? Uy, wapa ko makabiso-biso na mo, tita. Excuse na ninyo, bandaman ko papugnaw ang iyong bisita, Agata. Okay? Ayaw ko biyahe. Agata, mausap ka. Niyar kita sa bahay. Hindi ko mawa. Doon sa kusina na ko. Maikog tayo siyong bisita nga dili mo ato bangon. Sige na, nabuhin ako. Sige, tabi ang natin. Armando, Oh, tuwi nga kong kamuta. Hostos, Tito Armando. Dili ba rin mo ito bangon ang imong bisita nga mao ako? Jerome, please, Jerome. Uy, bugnaw ka kayo. Saman gusto ko bang painiton ta ka, tita? Please, titinggal magkita ka sa kumpana. Oh, karon na atlo ka na. Pero kaniyan to kon makaago ka ba na ako? Lupit pa nimo ang sa kabatanon. Jerome, maluoy ka. Gusto na. Dili na ko. Gusto na ko magpag-o. Gusto na ko matibok pagpalik ang akong pamilya. Kana. Maayo ng ideya ha. Family first. Pero ang punta na, matibok pa ka imong pamilya ko na makita nila nga may gikauban kang laing lalaki sus ka video. Jerome. Iyo pagilak. Wa ba yata ka awaya ha? Gipahinumduman talang ka. Bebe. Bahira na to yung mga luha, be. So gusto namang ako gamitin pagpahid ang akong pad o ang akong dila. To di ay, may dadi ko regalo ni mo. Anyhow, ako gisud uga. Gamay box. Uni kiputos. Dili ko. Imo balibara ng grasya? Oh, bad ka ha? Gibutang rabani ni Gao Jewel si Lahom sing unlan so wa pagusaya mapatay. Ops. Napinumduman na sa takaniana, di ba? Napinumdum na ko nimo. Skangaw ka awa. Kailan ka dito ikipangayo na kong bugti sa pagpakahilom? Nainomdom na ko. 5 milyones ka pesos. Okay, may action ka man uglihay. Atong patubuan ha. Himuan na tong 6 milyones ka pesos. Unsa? Gigamay lang na ako ang tubo. Sa kamilyon lang aron nga dili ka kaayo madihado. Wa ko na nagmaong kantidad, Jerome. Wa? Sigurado ka? Oh, sige. Doon ako si Tito Armando. Suwayan ko sa pagpangutana. Ayaw, please. Ayaw. Oh, siguro mo ko ikasulti ba?
Pero kinahanglan nga tagihan ko nimo sa maong kantidad. Sunod semana, iyata ko ni mo ang kwarta sunod semana. No! Dili. Gusto ko sa sunod adlaw. Unsa? Doon lang ko sa mansyon. Ingon sa dili ko gusto mo pauli. Dili ko gusto ikatubang si Daddy. Batian ko papangabubuho niya. Kung mag-iskot siya may tungod ni Melody o sa gisabak niya ini. Buot kong ang kunon siyang atupangan nga gimahal ko si Melody. O nga ako ang matuod nga amahan sa iyang gisabak. Shit! Gusto ko ng buhaton. Gusto ko siyang sultihan nga buhiin lang si Melody. O itugyan kini ka na ako. Gusto kong maangkon na babae mo inungdan na bungkag ang akong pamilya. Ano ba? Ganun sa tanan, ikaw pa man. Ganun ba sabga? Dili ko man kapugan akong kugalingon. Ano man? Doon ako sa mansyon. Oh, shit! May kalit kami babaga sa kanan. Kinsa ba? Oh, si Chini. Usa pa na kao ni mo? Kalit naman gibabagi mo sa kanan. Usa naman ang kung wa pa ko magka-break. Mas labing maayo. Basin pag mawa na kini kasakit sa kundugan ko, mapunog ko. Cause I'm hurting, Eric. Can't you see? I'm hurting. I'm so emotionally drained. Nakainom ka, Chini? Yeah. Pero wa magkakibahag sa akong ibating kasakit. Ang leche nga Pino. Naglagot ko ni mo. I hate you. Kay bisag ipasakitan ko ni mo. I still missed you. I missed you. I missed you. Chini. Chini, gusto na. Gusto na. Gusto na. Why? Why? Nganong sakta sa'yo, di kalimtan ni mo ang tanan. 4 years, Eric? And you just threw it away! Tungod lang sa kababayang wahinungdan. Gipulihan naman ako ni mo sa kabit pa sa imong amahan! Chini, nakainom ka. Gusto na. Sakyanan sa sakyanan. Biyahin mo sakyanan. Ihatod ka sa inyo. No, upak ko mahuman. You think wa ko masayod sa imong mga gipangbuhat? I know! Nga duawon mo siya every day! Kung may bit-bit ka pang mga buhak o chocolates, butang ka na nga wani mo buhatan din ako! Huh? You're so unfair! You're so unfair! You're unfair. Nasayod ko sa tanan mong ipangbuhat. Cause I was there watching you. Naglantaw ko ni mo. Hurting myself. This stupid self. Chini, Stupid self. Chini, gusto na. Masakitan ka. Buhay ko! Una. Buhay ko! That's exactly what I want! Ang pasakitan lang akong kaugalingon. Nahangto din rin ako mabati sa kasakit ngayon mong ihatag na rin ako. Jenny. I hate myself for loving you. I hate myself. I'm sorry. I hate myself. I hate it so much that I wanna die. Pero sa dili mamatay na kasakit nga akong gibati. Unahod ko na sa pagpatay ang tao nga mo hinungdan ini nga akong gibati. Jenny.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!